Human gilusad ni kanhi Vice Presidente Leni Robredo iyang coffee table book sa kampanya nga dili trapo kay nagbaha di man kwarta kun dili ang mga voluntaryo. Doon na tayo nahibaw ang duha ka coffee table books nga ilusad dinhi sa Subo, pero ang publikasyon di sa makalunsay og motibo. Usa sa nagpaprinta og iyang kaugalingong libro mao ang kanhi dako nga opisyal sa gobyerno nga sa Duterte administration ni burot pag-ayo. Nanguhong lang ang kabtangan og mga negosyo. Highlight sa libro ang mga proyekto giangkong napatuman sa iyang termino, ambot unsang proyektuha ang ikapasigarbo kasagaran sa gipasyugdahan Sierra Mansay Sentro. Laing accomplishment nga paukyab og palitrato, way kinutuban nga pasiatab sa mga politiko, way kapuslanang mga meetings, nagdagko lang ang gasto, way problemang nasulbad, press releases ray nag-ayo. Ambot maapil